di kumukha mo. Ano po din sa... Ayaw, oy. Kinsa ang buutan? May narabat yung gaw. 3 hours later. Hi everyone! Good afternoon. I am Yasmin M. Sarong and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is mag-powder challenge ta. Kauban ang amoang kauban na to ang kauban na mo ang amoang mama ani nga challenge. So kini nga challenge is sa nahubutan niya question iyang ihatag namo kay para amo ang basahon, and then kung kinsa ang pinaka or kinsa ang imudmod diri sa harina. So ang alugnan is na siya harina. So kauban ako ang sister and my handsome brother. And please help me welcome our special guest for this video. Walang iba kundi si Mother Pons. Mother Earth. Mother Earth. So magsugod na ta sa ato ang challenge. So let's get started. So pabunuto na to siya. Siya kayo na mo din sila. Ako na. Ay, pwede ikaw basa. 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 So kini ang among bunutan. Bali 12 ni siya kabuo ka questions kung isa ang pinaka. Dito drabe. Kinsa ang dili mo tabang sa balay? Kinsa man? Kinsa ang dili mo tabang sa balay? Pablo. Really, Kinsa nigga? man? Si Roy Roy. O si Hasmin. Hindi ka man na. Ayaw ko. Ano po din sa... Yan, sunod. Sige na, sunod. Hindi na. Unfair. Sa ang cutting klase. Kinsa ang cutting classes? Kinsa man? Really, nigga? Wala ka man. Si Yasmin. Tingnan. Ayaw mo, ikusog ito. Wala na hinay. Kayo. Cutting classes daw bisag siyo. Katulong nga pangutana. Ay, ibalik mo. Kinsa ang dugay mo mata? Ako ano kanunay. Lain na kay sir. Ako na kanunay. Saan nang manggod yung ording? Silang duha. Ikaw, upat. Kapila ka, upat. Kinsa ang sa putol? Hala! Ako yung kanunay. Kamong tulong. O sa duha. Meron kayo ko siya din. Ako kanunay. Imod-mod ba mo? Dili ba? Ayaw pala piit. Nung game ako, ano yung mata? Sunod. Iyan na pati. Lolo, yun ako. Yung ano, pagtula. Okay? Paglugon lang. Kinsa ang talented? Ay, talented. Ang kaibaw mo, kanta, sayaw, o Ay, ako. sports. Sabi sayaw, o etc. Ako. Ikaw mo ulit kong sayaw.
Best in dancer. Singer o dancer? Ako, Roy. Kamong tulo. Oh. Kaming tulad, ang talented, bisag ako na. Yan na ba? Siya na. Dong ka na. Ikapila na. Kalima. Kinsa ang dili ganahan maliko. Hello, Karadlog, ako maligo. Karadlog. Si Ane. Sa man eh. Kinsa ka, di ka na maligo. Wala. So, wala. Wala. Kay Everyday, last may maligo. 6. Everyday ko no bisag. Kinsa ang kusog mo kaon? Siya. Randy. Si Janelle. Wala, wala. Wala, oy. Di ko ka. Ika pila man Yan eh. na. Ika walo re. O ika siyam. Gamay Ikaw, ba wala. ko? Ikaw no. 15. 10 na ni kabi. 12. Kinsa ang tabian? May tabian. Roy. Wala. Oh, Really, nigga? no. Sexy love, ya lagi. Sinulo. Ako, guys. Kinsa ang nakasuway nag uyab-uyab. Ala! Siya, Wala kay crush. Wala. wala. Naana mo si... Tapos ang sabihin nga dito. Baligo sa video. Kinsa ang buutan. Ako! Ano? Ate, kayo mo sa mo. Wala sa tulo. Ito mo, ito mo. Sige na. Manta ka mo. Kuha na, kuha na. Tigulo. Kinsa ang kanunay mga cellphone. Ay! Amon tulo! Amon tulo! Dito. Dito. Lunun sa Nila mo sa dito. Ay, gamay. Video na. Yung dapat tingnan. Istorya mo. Kinsa ang sige Okay naman, good night. katulog pero wala motubo na. Really, nigga? Hindi, ako sige, hindi ko matulog. Oy, oy, oy! Oh. Siguro Mana sige na. Oh na. Kuha na mo. Mana, uy, mana. Mana kay imo na kay gamay ra kay. yung ulo, yung ibutan. Then, so, maudot siya ang mga 12 nga mga kinsa ang pina. So, that's it guys for our video for today. So, ang mong mama, kay nawala siya, kay na siya Bisita! Please don't forget to like, share, and subscribe. And Comment! Comment! comment. Bye!